Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Madyo buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan live. Kisi-kisi mo dugo pag yun. Then, dagan dahi ka din. Ako po, dagan po ko din. Bitaw, paingos CR yan, paingos Casillas. Ha? Ay, Dinis, tinood pa din ba kanang mga iganang sitwasyon. Mayroon man na sa mga kanaganing wala laing kabilinggan. Ambot lang kay mao gyud na gihimo sa akong mga tiyo, mga lulo, sus na stroke ng gyud tawo na akong lulo ang natungod na hidagan sa pagkamayor sa Kidapawan. Tiaw sa survey nauglo siya pag-abot sa paghuman sa eleksyon. Hala, kulilat. Ako pong tiyo dagan pod sa malapatan. So in town, wag yun nanimaho. Mao bitaw na siya nga dagan kay mo nga pati gani si former vice mayor nga si Kuan. Si tawag ito. Ha? Si Vice Mayor Bunggoyan, kadulap na ako na siya golf. Si Ed, sikat kay Kuan ba? Dagan, kay Kuan, ikon, nabuang na ka, Vice. Mura kag ka nang nagkuha o bato ba? Nagipukpuk na si mong ulo. Ay, ambot lang. Di yun ako siguro matolerate na siya ng ingana sa mga politiko, may garang linabayan mo plapok. May bahala nagpobre basta di lang ingana nga biya kunsa na lay panulti nimo sa imong kalaban. So kabalo man gyud ko sa inyo may gala nga hadlok kay mo madtog hospital. Halos ako atubang og pasyente may gala nga dili gyud sila anong komportable mo atog hospital ba? O bitaw lang ang population, ang mga tao ngadto sa hospital gamay na dyan kayo, kadaghanan na lang, malatyo na lang ba? Okay ba, kung Diyos siya, kinahanglan Diyos siya. Kaya sakit na dyan kayo, o sa ba, kumbulsyon na, mga inganang sitwasyon ba? Mo ba, abin naman rin yung mga hospital galisod yun kitungod, kaya ang general population nga magpa-admit, ni kamay. Ang isa po na siya sa rason nga nawalaan og kanang confidence sa mga tao kay nakagina sa inyong mga utok ba nga pag sulod sa ospital COVID positive na dayon. Ako gina siyang na-notice sa mga professionals ba nga ako makitang pasyente. Maski sila ba wala ang sila confidence sa mga sa hospitals. Muto ko advice sa inyo itong Marso pa last year pagsugod sa COVID nga tanaw ninyo nga medyo lain yung paminaw. Magkonsulta sa mo. Ayaw mo diretso og kuan. Kanang ang inyong atuan nga doktor. Kanang masaligan ninyo sa una pa. Ayaw mo pataka lang mong adto hospital. Doktor kay wala to biya kay balo nga kadaghanan sa ila para sa yun. Suspect na dayon ng COVID. Mo nay pangutok ron daghan kay mga doktor may gara. Unahon kung COVID ba ka bago ka isipon nga nakay sakit kasing-kasing sus in town Santa Cruz makakuan jud ko makasaway jud ko ana ba. Daghan na kay pasyente nga mato sa clinic na ingon dok tabang jud mi ani dok ngano man ang among nanay ba dito sa kuan Agusan del Sur. Amo lang tong ipatan-aw kay giubo. Gidiagnose na dayong COVID. Luoy lagi kay tigulang kay gilakaw-lakaw gatubag gyud sila yung problema ba. Pag swab negative. Unsa man nga una ang COVID bago ubang sakit. Ambot lang pero sa ubang naso di binaingana. Paamagin malimti ang ABC sa emergency may ang pagkuan ba hanay nga pagtan-aw sa pasyente nga
Dili ka mo suspect dayon ingani ingana dili pwede. Mura ka ba mura ba kag kuha na ka ba hustisyahan na ka nga COVID ka wa pa gani ka kaabot sa entrance sa emergency room. Mo na pinakadakong problema nato ron. So akong advice sa inyo kanang makailan nga doktor sa inyo o ato ano niyo ayaw mo adto paglayo o sa ba kanang kailan ninyong doktor ba nga sige na mo yung pamilya nagadto sa iya. So kailan makabalo na gyud siya nga kung siya ba iyang ihalugkog ang inyong history nga asa mo gikan kinsa kahi nakatakod sa inyo mga ingana ba bago siya moingon nga COVID. Ako baski madungog na nako ba nga kani almost 100% kung nga COVID may gala ba. Dili ko mo sinti COVID ka day. Makalisang na ba? Kaya mo na nga imong i-diagnose ang pasyente nga COVID. Kabalo man siya unsay repercussion unsay resulta na. Sigurado bilhaw na dayon i-admit sa ospital unsa ba wala sila mga kwarta. Ikaduha ma-appeal tong diway sakit. Kato mga ang ilang katibukan pamilya mahimong ma-quarantine. Dili nakagawa sa balay. Ang resulta sa paghimo ni mog diagnosis grabe gyud. Grabe gyud luoy kayo ang pasyente nga. Nya pag-abot ra ba gyud sa ospital di wala ba kahimo nila. Wala gyud sila himo, masig tan-aw lang mataka, wala gyud ay. Munay ka di mao sa atong protocol sa ospital. Ambot lang kay maski nag-usaw na ko istorya diri may gala. Di man ko kakambyo ana kay ang DOH may naghimo sa protocol sa pandemic. Hinoon, itarahin ng Pilipinas ang grabe gyud kayo ang screening niya. Nagasakal ang gyapon ng cases. Ano ba na? Mabre na ganun sa ilang mga establishment. Mabre na. Pa dito yung movement sa Amerika di na sila magpapwa. Di na sila mo tuuan ng protocol. Masiganig diri sa dapit sa Hong Kong may nga open sila, bahala na kayo. Ang kadaghanan daw naga-decision sa mga protocol sa COVID. Politician man, dili ba doktor? Mao na siya hitabo karon sa tibok kalibutan may gala. Tanawa, na-notice ba ninyo nga wa na mention pila na ka cases, wa na maminaw ana ba? Wa na minaw. Mao na siya nga ako na ning gi-predict daan as last year pag yun tingog kung kani magkadugay ani magkagahi ang ulo sa Pinoy ba kay sobra na kay ka-stricto. Daghang kay kong feedback sa ubang countries na higalaba nga bahala na mo diya. So sa tinuod ginadako ang may nga problema sus ako kong mga classmates sa Amerika may gala wala noy sus sila balik-balik politician may nagdala sa kadaghan ani ba kaning sa sitwasyon nato. Ambot lang sao na ninyo pero sa ako basta precaution lang gyud ko gyud nga na okay face mask batayan ako akong kamot o asa paingon maligo ko gikan ko sa ospital gikan sa clinic kay kadaghanan sa akong pasyente mga operasyon man pero gyud careful lang gyud gihapon ko. Maski nagkabalog yung ko kaning gadagan aning pandemic politician Ambot lang kung saan may tabuan pero tanaw na ako ba over kaya ang ilang pag-react aning pandemic. Anyway, mga akong topic ron may gala, maghatag na ko, sugod na ko og istorya kung saan niyo pagtambal sa inyong sarili bago mo madto sa doktor. So, patong na ba mo niya? Nanamoy papel, nanamoy mga kuan, naminaw na ba mo? Kamo mga driver na tigpaminaw na ako, kamulong nag-drive, naminaw sa ako, i-record ninyo sa inyong cellphone, record ninyo.
Pabulong man siguro mong record sa inyong cellphone, no? Dili naman na para sa uyab na inyong mga cellphone. Kamu pong naada sa bukid, di man yun mo ka-memorize, ani. So, kung naamoy mga anak, mga pagumangkon diha nga, inyong istoryahan nga, paminaw mo sa doktor sa kanginan, kay basig na itambal ihatag ni doktor. Jadi na ba yun mo ka-memorize, bisa ko saon, Kung saon, di yun mo ka-memorize. So, kanay karon ang akong istoryahan unsaon pagtambal sa Almoranas. Ang almo. Wow. Mingon mo nga nga naman ning sakita dok nga manggawas ra man dili oy. Sa tinuod na ni Megala, oy kalabutan ng sili. Ano man gikan man kus Middle East. Gamay na mga Almoranas dito nga sus kahalang sa kon Megala. Kahalang sa ilang pagkaon gikan sa gatas, gay paingon sa tea. Kaya di ko sila manginom kape. Paingon sa tea, paingon sa kanang sabaw-sabaw, paingon sa kanon, butangan o sili. Paano wala may Almoranas kay dito? Diya kay surgery ba gihapon akong ang assignment na ko dito sa Middle East. Mabitaw na maayo kay ko mag-Muslim kay manawa kay mag-istoryahang Tagalog, kay mag-istoryahang in English, kay istoryahang Bisaya. Puro Arabic. Yang sawa pagkasinabot mo na nga nakatuon ko sa pa-istorya o kuan Muslim. Aning Arabic. Tingala bitaw ning atong tigpaminaw na to sa mga Muslim villages, atong Muslim nga areas nganong mayo kay ko. Sa una sa 1984 Megala dito man ko sa Middle East. So pag uli na ko, maayo kay ko mo Arabic ay. Murag yung sa Quran may gala. Pero concentrated sa health. Okay, anyway. Isa na siya nga, ang inyong paghuna-una nga tungkol sa sili dili. Ang number 1 kung magkakos sa Almoranas may gala, pregnancy. Halos tanan nga niagi o buntis, mga kadaghan nga nagbuntis, mag-Almoranas yun. Number 2, kanang kusog kay mga sagbugat, ang permi yun ako na makita. Magbarbel, mga kaning mga tao nga manual din ang trabaho, construction, mga anak. Ay katulo, kanang permi lang gahi ang tae. Maayo pang iyang tae, kay gahi ba? Maulagi na nga, ang inyong pasangilan nga pagkaon, wala gilabot. Wala gisilabot. Ang pinakadakop problema, katong tulo. Pregnancy, sige panglasak bugat, nanga-gym, o constipation. Kaya silang tulo. Karon, unsay sumatotal, unsay rason, ngano silang kuan, ang kadaghanan na mahigala kay paggawa sa ilang tae, sorry lang sa namahaw pagdali og hungit, kay aron di mo luoron. Pagdali og hungit gyud, labaw na mo diya sa kuan kay mo panahon sa paghungit ba, si Gaboy. Dok, kayo pag-istorya ang tayo, basta gani pamahaw, Dok. Muy paghungit daw nila, pag-istorya na kong tayo. So, ang kwan yun ba, ang main reason, root cause, ano nga, kaling tulo, Almoranas yun. Number 1, dili. Bali, nabara na ang ilang nabara sa ang ilang tayo sa pagkalibang normal, kay, nangusog man sila. Pag mangusog mo may gala, pag-utong sa pagpanganak, pangarsag bugat, utong mo. Di pa na siya maarsanin mo kung dili ka mangutong sa buntis, pagpanganak ni mga sus, ire ka ng ire. Wala namang maire. Muna problema. So, ang kuan yun, kay magahi imong tae, pag agi sa imong lubot, kung wala mo kay balo may gala, ang lubot, magparihara yun sa baba, dali kayo mag-isi. Mag-isi. Di, gisi. Pag human sa gisi, muhubag. Pag hubag, dito na. Manggawas ng panit dito sa imong lubot. Pag gawas sa panit sa imong lubot, maayo kung magbitay lang ang panit na sobra. Dili na ba yun? Muhubag na siya, urag kamatis. Dito na. Sugod na problema.
Kay ang musarado man agianan sa tae dong. Ang sarado man siya. So pag sarado na niya, kalibang mo na kay ka ay pugso nimo, bahala na sakit ka, ay pugso nimo mo gawas ang tae yun. So muna, sugod na si Almoranas niya, sa kadaghanan niya gihatag na akong mga tambal may gala. Way pick. Unang pagkadugayan na, maabot ka na sa panahon ng operahan yun. Kano sa aman siya operahan? Okay, before ko maadto sa pag-opera, 5 minutes, 7 minutes na lang. ang unang mga tambal nga ginhatag nako, ang unang yun nga para malibyo ang sakit, kanang facto suppository. Kanawa, kung kapatong ron, disgrasya, gano'n ba? Facto. F as in flower, L as in Lopez, tapos A as in actor, C, facto, F-A-C-T, T as in tiger, U as in universal, facto suppository. Kala siya, yung kadakog ka ng bala sa 45 na siya doy. So, ibutan mo sa refrigerator para magahi siya. Di na pwede mong kinatao ng ibutang sa refrigerator para magahi. So, mugahi na siya, nga murag siya ka ng candle. Pagkagabi, humana ka kaon, okay na ka, pahin mo na ka matulog, may pagsuksok din mo sa imong lubot. Muna, F-A-K-T-U, walay C. F-A-K-T-U. F-A, ano sa mato, nahin mo matong flower ganiya. Fakto! F-A-K-T-U. Suppository. So, ang cream, daghang kay cream sa market, sa butika, may gala. Daghang kay cream, pero way effect. Nga naman, kay pakutot nga nimo, gawas mo dahil ng imong cream. Nya, ang lubot na to, magsige na siya basa ba? Basa. Kay mo man na siya protection nga dili siya maliki. Isa po na siya sa mga sakit. Nga sakit imong lubot, nga nasamad, wawang ka nagtubol, sabay nga na, mo po na siya rason nga nagabasa gina siya. So kung ointment imong gamiton, useless. Kay mugawas man na siya sa imong kuan, sa imong karsunsilyo kung na kay karsunsilyo. Kung wala diretso sa imong pantalon. So useless yun ang ointment. Pila na kalibo siguro tatag na akong tambal kay kadaghanan sa pasyente may gala, dili man magpa-opera. So ihatag na ko na siya. Sunod ay kaduha may gala, kanang tabletas nga ginainom, kadaghanan sa inyong doktor, mahatag ng tabletas. Ang kadaghanan ginahatag kay kuan man, kaning Daflon. D as in dog, A as in apple, F as in flower, L as in Luzon, O as in usang, N as in Nora-Honor. Daflon tablet. 3 times a day na ginainom. Wala para sa pain na may pagmainom kang medical. May pagmainom kang kaning paracetamol, pareho ra. So dili na ako naghinatag kay musaka man yung blood pressure na. Imbis kung high blood ka, inom kang Daflon, bye-bye. So, ordinary pain reliever. Ang ikatulong pain reliever mahigala nga pwede nimo gamiton ice. Okay. Ako ra po naka-imbento ani mahigala kay tingala man ko ani uban nga dugay kay mawala ang hubag. Wala lagi lubot lagi sa unggoy. Amot lang kakita pa ba mag unggoy? Kasi nasa inyong silingan. So katong ice gamayon nimo. Ingon lang yung kadako sa katunga sa lapis. Gamay yung kay bang igo ra gini mo nga magunitan. Nya mubo pod. Muto isuksok na mo sa imong luwot pero pwede yung sakita lagi. Pero maantos na ibog mga pila ka seconds. Hiyos yun ang imong almoranas ba? Hiyos gud siya gyud pero kung man gud di mo sukol kay sakit daw kayo. Kanang
hot seats kana bang palingkurong kag init, may na sa sakit. May na siya sa sakit pagkahuman anang nawala ng kainit, sakit na po. Pero ice, pag suksok nimo, antusan na nimo, bahala na sa sakit, hiyos na ang kanoy, hiyos ang almoranas ana. So kada silang duha katambal, Teflon o Facto, murag gyud akong ginagamit may gala. Wala lain. Wala gyud lain. So unsa man ang rason nganong maoperahan man gyud ang pasyente. Karaghanan ng maigala kung ang almoranas nimo pasagdan nimo, muhubag na siya. Muhubag, magnana, maghiyos. Hubag, nana, hiyos. Ana, sige na siya balik-balik hangtod nga dili siya maoperahan. So mo na siyang indication nganong operahan ako. Ang problema lang, ang problema gyud sa operasyon na higala pertig yung sakit eh. Hilak-hilak gyud kasakit sa imong lubot. Antusan nimo pila ka adlaw baski pag unsa ka isog sa peniliver, mahilak gyud ang pasyente sa kasakit. So pero pag makuha na inyong almoranas, di na gina siya mabalik. Naay duha ka teknik kung saan pag-opera. Ang isa, diamond technique. Hiwa-hiwaon lang itong nagsiwil nga almoranas, pero di makuha tanan. After a while, mubalik na po. Mubalik. Magtubo na po laing lugar, kaya wa man gi limpihan. Ang akong teknik sa pag-opera, white head. Kadaghanan surgeon na madlok. Nga naman, kay daghang kay komplikasyon. Kung masobraan imong kuha og kanang almoranas, mukipot imong lubot. Gamay na kayong tahay magi. Kung kulangan pa nimo pagkuha, kung kulangan pa nimo pagkuha, ang katong sa ibabaw magbasa. Magbasa gyud. Muna siya ang mga komplikasyon niya, sigig dugo sa imong abot pag katong nga sa bulan ba. Dugo ra gyapon ang gioperahan. So mo na siya ang akong Panginoon kay nabantayan na gyud ako na siya nga mag-opera ganito. Mao unahon ako nga dili magdugo. Dili mo gamay. Nagi mga teknik nga na magala natun-an ako sa mga akong mga professor sa una nga nag-graduate gikan sa Amerika. Ngayon gyud sila nga kung imuon lang yun nimong mga protocol kaning mga teknik nga dili gyud siya mobalik, dili po siya magkomplikasyon. O nagkaron ang katong wala nag-training, wala na training aning mga tiguang na kadaghanan ra ba nang namatay na mga higala. Wala gyud. Di gyud sila kabalo, mabitaw ng mga batan-on nga mga surgeon. Magtanaw gani ko sa ilang trabaho, sus intaw kay mo kaanha kabot man gyud sa ako kay kapila na balik-balik opera na gihapon. Mao na siya nga careful gyud ko kay maghimo ana, pero di gyud ko mo suggest dayon ning operasyon almoranas. Kay kung pwede lang di gyud ako na siya operahan o puro lang kuan ba nga muhiyos lang gyud ko tong almoranas. Kay kung imo siyang biglaon na opera, di gyud mao. So kung magka-almoranas manggaling mo Maygala, ayaw mo diretso mo pa-opera. Kay ang inyong bation nga sakit sa paghuman og opera ay dili mabangbang. Di gyud. Mao na siya nga, ingon gadi ko mo-opera ko sa imo dai o mo-opera ko sa imo doon. Nagyo na siya kriteria. Ang una, di na mo gamay na lang kaayong agyanan sa tungod sa kadako sa almoranas. Ikaduha, kanang magsigi na lang siya, sige naghubag. Ikatulo, og naa siya posibilidad nga maghimo siya fistula in patay. Unsa man dok, unsa man kabawa na dok. Maghimo na siya buslot-buslot sa imong lubot ba, nga dito moagi ang kanang liquid nga tae. Mao na ino na dako kayo. Dako kayo ng trabaho kay wakwakon mo tong imong naghimo siyang kanal dito. Di mo itong tanggalon. Yan, di pa gini mo isarado kung pwede lang. Kaya pag isarado nimo balik na siya. Munang fistula inano. So, mga komplikasyon sa almoranas, Maygala nga, di na po siya ma-extensive ang pag-subject kay mubor kaya itong panahon. Basta, ingon ko sa inyo, kaning pagsugod na ko anig tudlo sa inyo kung saan pagtambal ba, para di na mo mga itong hospital. Kanahin noon, kung tanaw ninyo di na yun makaya, ay na mo magkonsulta sa inyong doktor. O kung surgery gani, surgery yung atuan,
ayaw mong adto dito sa internal medicine, kaya na sila kabalo. Di, gina sila kabalo, ana ba? Kung saan nila ihatag sa imong tambal. Nagdaghan na ba sa inyong ang iyong sakit? Almoranas, mato mo sa gastroenterologist. Sa may mahimo sa gastroenterologist ana ang taon eh. Endoscopy mo. Ay, Santa Cruz Digos. So, ang topic na to karon, gusto na ko nga kamong naminaw sa ako, istorya po ninyo sa inyong silingan. Ang uban di man maminaw sa doktor sa kahanginan kay dito man naminaw sa music. Why na tunan? Pwede siguro sila mo kanta ni Kuan. Mukanta sila og kung kantahon pa. Pero why na to? So, kamo nga tigpaminaw ginako sa doktor sa kahanginan, tudlo ninyo. Ayaw suluhan ninyo ang inyong nibawan kay kung maabot ang panahon, dako kay pasalamat anang pasalamat inyo anang inyong mga silingan ba. Dala na ng saging sunod adlaw. Si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan. Wala pa mo nakapatong diha mga gala, ganiha, duha katambal na ako gimension. So isulat balik. Facto suppository. So isutsok sa lumot. F-A-K-T-U. Facto. F as in flower. A as in actor. K as in kite. T as in tiger. O U as in universal. Facto suppository. Ay kaduhang tambal may gala is Daflon, pero talagsan lang kumuhatag na karon. Daflon. D-A-F-L-O-N. Daflon. Okay? Ay katulo may gala, nakalimtan ako, ay katulo, pangpahumok sa tae. Kaya kung dili mahumok imong tae, sige kasamad ang imong lubot mo na magkalmoranas ka. Ay katulo is pangpahumok sa imong tae. Dili pangpagahi. Pangpahumok. So, ang pampahumok may gala is sinukot. S as in Susan, E as in elephant, N as in Nora, O as in Osang, K as in kitchen, O as in Usang na pod, o T as in Tia Carrera. Okay? Kuha ninyo? Sinukot. S-E-N-O-K-O-T. Sinukot. Okay? Mao na siya pagpahumok. Pag humani yung pamahaw, inumon. Para mahumok imong tayo sa paglibang. Inalangin mo makalibang everyday. Kaya the more mo dili kalibang, the more na mudako ang inyong almoranas. Okay, naay problema na to sa atong cellphone sa doktor sa kahanginan may gala kay dili na mo receive. Di na gid siya mo receive. Ambot lang ganun nagbinuang man na siya. So katong 0915-483-1315 daot na. So magpalit pa mig SIM karon sa Globe, karon adlaw ako i-announce, tanaw na ko kanusan ako ma-announce. Mo na to ang bag-ong cellphone katong karaan nga 0915-483-1315. Di ulat ba dili pa gyud siya di na gyud siya mo dawat og text. So kung nag-text mo karon adlaw o niaging semana, usba. Pag abot ato kani karong bag-ong cellphone, sige lang i-announce lagi nako na siya. Sa karon wala pa gyud tay text. So dito na mo manawag mag-text sa akong sekretary. Ayaw mo lagi tawag. Palpak yun na, labaw na yun nag-opera ko sa clinic may gala. Halos kada adlaw man ko nag-opera sa clinic. Niya kung kamulo may mag-opera, way matubag cellphone. I-text na lang. Bisag unsa nakataas na imong pangutana, matubag yun na siya later on. Okay? Malibre naman ang secretary. Ang secretary number is 0995-221-8007. 0995-221-8007. I-text. Ayaw itawag. 0995-221-8007. Okay. Dito taas niya akong istorya sa inyo mga gala kay kuan man. Wa man tay text, wa man tay tawag. So paminaw lang gyud mo. Ayaw niyo palungaw kung naka-record mo.
Kay ako istoryahan sunod ani, ha? Kanang mga lusay-lusay. Daghang kay sa inyo ba nga ang hunahuna tanan sis? Dili. Kung makagunit gani mo mga bukol, mga sis diri sa inyong liog, ha? Guniti. Guniti. Pagtanaw ninyo nga permanente ang katong bukol, ha? Doktor gyud mo kay diagnose na noy. Ha? Napara bagay astig kay mga uban nga nabaday goiter sa iba sa kuando sa liog dok pastilan asa bang day sa itlog. Ha? Ha? Ang bukol diri sa liog daghan kaayo gyud na siya mga sakita. Daghan gyud kay siya gyud. So kung gusto mo kay balo na mga drawing, nag-explanation, at mo sa akong mobile app, ang problema lang kay kung wala mo credit card, dili mo kasulod. Wala pa ko ka-arrange sa kuan kay dako kay kung gasto ang mobile app may kala kaysa ang kuan na ang developer sa India man kun. Nya kay karaganan sa mga programmer dito na igo man sa COVID. Ha? Nahilom gud. So, wala na lang di ko nang hilabot ila dito kay nagpanic naman yun. So, wala pa gina ako nabutang ka na pwede ang GCash, pwede ang Paymaya o saba kuan pero pag yun kay gihimo na ako na siya wa pa nang GCash dia pang Paymaya wala pa na ha so mo lagi dako na pud gasto kayo kung ipabutangan ako ana mo dawat og mga ingana so anyway pag maabot ang panahon dali na siya kayo so ay ikaduhang kuan may gala ang ikaduhang may bawa bantayan ninyo siya dili na ba gyud tanan bukol diri sa liog nga kinahanglan sa biopsy o kuan pirahan muna ibutang gyud sa inyong utok ha kay sigurado gyud ka nag kuan biopsy dahil na ba kay mo baday mahunaw na laboratory dili surgeon so daghang kin sakit para sa anang primary complex unsa man ang kabawa ng primary complex dok pero ang primary complex may gala, daghang kayong lusay, magunita nimo diri sa liog sa bata, diri mga lusay-lusay, mga dagko, muna gitawag primary complex. Unsa man na siya noy? Ang primary complex is kasunod sa ubang tao, sa bata especially, kung natakdan og TB. Abi ba ninyo ang sakit sa TB bagara wala uy ang sakit sa TB may gala peteg yung daghana gikan sa mata paingon sa buhok paingon sa panit paingon sa itlog tasas pati bukog maapil sa TB of the bones so kanang ang bata for example nasa kauban sa balay nga tibihon si ubo ha kung kana siya ma-expose ang bata kadaghan sila dili na sila magka-problema sa ilang lungs kay lisod sulod ang TB dito. Dili sila mapaingon sa mga lusay-lusay. Una ang bata nga daghang kay lusay dili sa liog. Sigurado gyud na siya nga TB na siya. Primary complex lang na siya, dili na siya cyst, ha? Dili na siya tumor. Kinahanglan gyud is sigurado gyud siya nga dili siya cyst gyud noon. So i-diagnose siya nga primary complex kay syrup lang itaw tambal ang ano. Syrup lang yun. Walay lain. Painom mo siya tulo ka bulan nga syrup o unong ka bulan. Depende sa resulta sa Mantoux test. Kung saan ang Mantoux test o PPD. Mura na siya o kanang bakuna sa smallpox. Kung pamukadungog kakitaan ng smallpox ang bakuna, mura na siya o kanang daghang kayong dagong gagmay ba? Nya murag cup muto itusok dili sa bukton sa bata unya obserbahan 72 hours kung mupula ganito siya pasamot nga na-expose siya TB mag-negative ang iyang saliva na ha sigurado gyud ka to mo adto mo barangay ha ang pangayo dayon kuan sputum magka-positive ba ng TB of the lymph nodes dili man lagi kulang sa seminar sa doktor
Okay, ikadua, dili na makita sa chest x-ray ba? Hindi na siya makita, sa pag-usaw, magpasipag kada bulan ng x-ray yung bata, ma-expose na sa radiation, why effect. Mauna siya nga, usay bang, masuya yung kay tanaw na lang nga, bata pa ganun, mga 8, 10 years old, kay kadaganan, nga na mga idara na magka-primary complex. Ngayon na dahil nga, Dok, ingon man to, doktor, kuhan nga, i-biopsy daw. Sa taon mo eh. Kaya balo pa mo kung bata gani ang dahil mga i-biopsy, ipatulugon ni mo. Pag umana na, karon kay COVID, ipa-swab pag yun. Pag umana na, daghan pa kayong doktor mo tanaw. Ha? Napag yung hospital dire nga, ang utok, kung bata, pedya. Kung kung di pa tanaw ng pasyente, usay sakit ni mo no, usa day gingon sa imong doktor. Di pa tanaw, appendicitis de. Ay, saya lagi maginuktok ang mag-usawan ka ni pagdoktok udos-podos ang imong doktora. Anyway, so basta primary complex may gala, naagin na dahil kang kayong lusay-lusay diri sa likod ang bata. Nya di gyud siya mawala ba? Nya usay magkalintura kantura na siya, talag sa radyo kay ng kalintura. Talag sa manubo lang gina siya diri nya payat ang bata. So kung dili mag-diagnose nga na imong pediatrician, ha? Ngayon dahil nga, unsa ba ni nga na biopsy mga agtuwa na. Nga, agtuwa na kay madisgrasya gud imong sa sintamilya sa ospital. Observe, patay. Okay, so naiuban mga sis may gala diri sa liog pa biya ta ha, wala pa ko niya tuglaing lugar. Naay mga sis diri nga abi ninyo dili normal pagunit ninyo. Ang akong katingala sa inyo kay naay magunitan yung bukog diri sa anang gahi ba nga bukog murag mo sabay Bisaya sa protrude oy mo kuan ba magawa mo gimaw nga magunitan yung bukog dito sa imong likod, ha, ibabaw sa imong tingkoy, ha. Wala siya, bukog na siya nga normal. Occipital protuberance. Mao na siya ang tumoy-tumoy sa inyong bagol-bagol, diri sa likod. So magagunit kini mga na, ay mo kadlok. Normal na siya. Nya mingon ra ba dayon mo sa inyong doktor nga pa-x-rayhan? Santa Cruz Digos. Nagpatan ang doktor nga kay balo. Ay mag-ingon nga magpa Dok, gusto na akong CT scan ng taning akong anak, Dok. Nabuang ka day? Ay, usay ganil, mag-misi ko ba? Muna problema kay gamay ramang yung kayong yung libawaan sa medicine, yung gusto mo mag-doktor. Sa akong na, be. Mayroon tindog University of Piapi, UP, hapon. Ha? Pero sa akong na nga, ultimong tambal sa TV gani, wa gani. Inoon, sa tibo kalibutan may gala. Daghang kay nga sos, labaw lang sa Facebook, sa YouTube, daghang kay doktor ay. Unya, maminaw gani ka sa ilang mga kuno kanay tambal ani, kanang tambal pati ultimong doktor ba? Ultimong doktor. Ha? Matambalan ang arthritis sa pagkaon og gulay. Kasi may kaingon ninyo, anak, taka lang mo, ha? Matambalan ang, diabetes, maayo ang tambal sa ani, mga kani mga tambalan ko na, patay. Misinformation na mabawaan mo sa kadaghanan sa mga posting sa Facebook o sa YouTube, pagkaluoy. Dili man yun, dili ginali mo siya ma-block. Kay gihimo mang negosyo. So ako lang yung tambag sa inyo ba? Basa mo ana. Nya mangutan na mo sa inyong doktor. Dok, tinuod ba ng istorya rin? Kay doktor mo po na ng istorya rin, Sa kadaghan ko kayo sa mga posting dito sa YouTube o sa kuan, panakla ko ba? Napay nakabutang, nakita daw ko sa YouTube, may gala nga tambal daw sa ingani.
Prevention daw sa appendicitis. Iko Santa Cruz de Igos. Kung tinuod pa na siya, wala ko nag-opera ng appendicitis. Dagano ba maminaw? Ay, aron mo undan ang tambal para sa high blood, kani mo inumon. Oh? Wala ka kiyawi? Ha? Wala ka kilati? Sus! Kung kadung makakita lang mo sa ako, may galang magbasa ng mga Facebook, mga YouTube, mga doktor pa yun ha. Yeah. Sila pag yung mamaligya o tambal, patay kang bata ka. Ako, pinanako katuig din si doktor sa kanginan. Huwag yung ko ka-endorse sa inyong tambal na din ako ihatag sa pasyente ba. Kaya na pasyente nga tagaan ako ng tambala. Pag di maayo mo, balik mo yun. Di ba? Kamu, manginom mo anak. Kisa mo ito ang balikan ninyo, wala man. Ha? Di na bagyan mo, mga comments dito, puro lang yun. Marketing, commercial. Patay kang bata ka. Okay, so, naay mga bukol po diri sa atong atubang sa atong liog. Naay bukol diha nga magdagandagan, labaw na yung mag-istorya ka, o kung magtulon ka. Ha? Muna siyang gitawag ko, thyroid cartilage. Mura na siyang, mugawas na siya kung lalaki ka. Kung babae, wala na siya. Sabot mo? So, kanang thyroid cartilage, muna among indication nga daghang kaming ma-diagnose nga sakit baski guay biopsy tungod lang ana ng thyroid cartilage. Ha? Thyroid cartilage, THY. Thyroid cartilage. So, dumdumi na siya. Kung namon mga bukol diri sa tubang sa inyong tutunlan, dumdumi na siya nga normal anatomic position sa inyong lawas. Below ana, kung makagunit mo ana, goiter na siya, usually, mga 95%. Pero unsang klase nga sakit sa thyroid, daghan. Gikan sa goiter, paingon sa cancer of the thyroid. Daghan. Siguro ang libro ana may gala katunga na sa akong kumagko. Nga nakabaga ng sakit diya. Diri lang dapit sa ubos sa ubol may tanaw. Sabay tawag aning sa Bisaya. Basta thyroid cartilage na siya. So goiter ang inyong i-entertain. Okay? Pag ibabaw ng thyroid cartilage, dire sa ibabaw, usually na siya hypoglossal duct cyst. So, saan ang kabawa na siya? Naay cyst nga mohimo may gala nga sumpay sa inyong dila. Muna cyst na siya. Hypoglossal duct cyst. Karon kana siya magawas na siya pagka maabot na mga 3 years old, 5 years old, magawas na siya. Ma-notice ninyo nga sige na siya ubo o balik-balik ang iyang tonsillitis o kundi ba dalit kay siya masublipan. Matukan, mainom lang gani siya og tubig, mga pila ka seconds. Kasukao na dayon siya o masukag yun. So munang hypoglossal duct cyst, wala daw kay tableta sana, operasyon gina siya. Usually yun, ang indication nga ng operahan siya kay magsige man siya gubag. Magubag siya. So kana siya, isa na siya sa mga daghan nga sakit sa tao. Kung mo kadungog na mo ron. Napoy mga lusay diri mga lusay lalom sa inyong bag-ang na mga lusay diha nga kung manggawas din ang mga lusaya na ang problema na sa ngipon, sa baba, sa dila, sa tutunlan. Okay? Kuha ninyo? Kung naay sige mo tonsillitis, sige mo sore throat, sige mo og ubagan sa inyong ngipon, guba inyong mga ngipon, walay dental care. Maglusay mo dire. Kanang lusaya magkala, kung pasagda na siya, kanang mga bukol-bukol diri sa inyong lalong sa bag-ang, pag mo hubag na siya, nago na siya posibilidad nga maghimo na siya og kanal dito hangtod sa inyong ngipon. So, unsaon man na siya, ibuton gyud ang ngipon magkala para magawas ang nana. Katong guba ang ngipon ba? Kung dili buton ang ngipon, mudaghan ang nana dito sa ilalom sa ngipon, mugawas ang nana dire sa kwan. Pangit ra ba gyud kay tanawon. Ang kadaghanan ana mo opera ni noon. So,
Kung naa gani mo ingana nga naglusay-lusay na mo dire sa bag-ang. Ubo sa bag-ang. Ha? Naglusay-lusay na mo. Nya na may mga guba ang ngipon ipatanaw gina sa dentist ang inyong ngipon para ibuton na lang gyud siya. O niya, ang kadaghanan na mo inom gyud mo mga antibiotic na pulo kadlaw kay di gini siya makuha ba. So ayaw hulata nga manggawas ng nana dire sa inyong bag-ang. Luoy kay mo. Kay kuha na siya mag-scar. Ha? Kung babaeng mo, luoy pod kay mo. Kay naagil mo yung mga bungag-bangag dire sa inyong bag-ang. So kana may mga major nga kuan mga sakit dire may gala sa liog. Ha? Sa lusay pa lang na ha? Wala ko na istorya ng lusay sa kuan katong mga atong kauban nga na ay lusay pero babae. Pero lalaki dai, sorry. Pero lalaki dai. Okay. So kaning mga bukol-bukol sa inyong lawas may gala. Ang unahon din niyo una nga dili na siya cancer. Karaganan sa inyo hadlok na kay basig cancer. Sus in town, Santa Cruz Digos. Usay makahunaw na ako tinuod ni sila ba? Ha? Kanang mga ipang biopsy? Kung tinuod na siya ba? Wala ko'y undang mag-opera ba? Wala na paulay. No time for love. Ha? Hindi man na tinuod may gala. Almost 90% sa mga bukol-bukol dili na siya cancer. Gamay na yung kainan ng cancer ba? Ang location ang importante may gala. Kung ay bukol, location yun na si bawan. Tutoy, diri tutunlan, bukol ha, tutoy, tutunlan, naakay bukol dito sa imong itlog. Ha? Kana siya, kinalang gina siya tanawon og surgeon may gala, kay kana, kung naaga na bukol imong itlog, patay. Almost 80% kanseros na siya ba? Maski kung saan mo kabata. Og napoy bukol sa babae may gala nga titingalan ko karong mga pila lang kaadlaw lang. Daghang ko ma-diagnose. Sa inyong kinatao kamo mga babae, ha? Makagunit gani mo bukol diri sa kilid. Ha? Unya paghigda ninyo mawala na siya. Kana siya Dunlop na siya noy. Abi ninyo, ang Dunlop sa lalaki lang, naapod sa babae. Ang tawag sa Dunlop, femoral hernia. Karon. Daghan kay mga doktor, mga surgeon pag yun, wa kay laog femoral hernia. So, kadaghanan nga, maoperahan yun, kay operasyon man gina siya, wala man gina tambal. Ha? Ang ilang ibutang, mesh, kanang murag mosquito ba? Mosquitero. Mubalik na siya. Kaya ngano ang giagian sa tinai, paingon dito sa inyong kinatao, naman sa ilalom sa bukog. Patay. So, ibutang na lang siya o katong mesh, katong mosquitero, makasulod niya po dito sa bangag sa femoral hernia. Di mo, ang technique sa pag-opera, Schuldeis technique. Kamu mga doktor nga wala pa mo kabaluan ng sa Schuldeis technique, patudlo mo sa maayo pagka-train nga doktor. Kay masayang lang mga duoy lang kay pasyente kay mabalik-balik ang operasyon. Kay ang ikaduhang operasyon sa Dunlop may galapet tigyong disura kay guba naman kayo ang iyang anatomy. Isudyot. So first ng operasyon Schuldeis technique sa paghimo sa hernioropy ang tawag na sa operasyon. So, kaning mga hints akong ginasulti sa inyo magala. Pag humana ko sa radyo, isuhat ninyo itong nadumduman ninyo. Kung wala ninyo nadumduman, adto mo sa YouTube. Dr. Kagapi Channel. Edward Kagapi Channel. YouTube dahil mo makaabot karon, tanawin ninyo itong mga topic na gusto ninyo makita. Kaya dito sa YouTube may gala, pwede ninyo balik-balikan maski 1,000 pa. Mag-subscribe lang dito, okay? Para kada bago na akong episode sa YouTube, makita ninyo. Huwag may bayad ang subscription. So, kanya akong ginasulti dito karon.
Di man gyud ninyo ma-memorize. Kung itudlo gyud ako sa inyo pala sa medical school, siguro mabot pa tag mga isa ka tuig bago mo makadungog. Pag humana na makatuon mo, siguro mga 5 ka tuig siguro makatuon gyud mo gyud. Mahimo na mong doktor. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.